Sulod na sa knockout round sa The Voice USA ang Cebuanang si Amy Vachal. Si Vachal mao'y gipili si Coach Farrell Williams alang sa knockout round. Gidayeg sa mga hurado ang pag-awit ni Vachal sa awit sa Bee Gees na To Love Somebody. Alang ni Williams nga ang pag-awit ni Amy posibleng mapakagaan o makapagaan sa gibati sa mga tao nga adunay gihambin nga bugat nga suliran. Ang mga judges nga sila si Gwen Stefani ug Adam Levine parehong niingon sa sama na usa ka matuod nga star si Amy. Samtang ang judge nga si Blake Shelton nipadayag na usab sa iyang kasagmuyo nga wa siya pilian ni Amy nga mao'y iyang mamahimong coach. There is a light, a certain kind of light that never shone on me. I wanted my whole